Nami kipangita, tay. Kasi man, Si Bunig si Simon. si Boring si Simon gatos sa mga tulisan nga tulang doon si Bio. Ang kanding, haim nila to ko eh. Unsa man gani nga? Ang kanding ba, nakadakop bangkod sila kanding, haim man nila ibutang. Ikaw ba? Gadanghag lagi mong naong. Unsa man gani nga gingon nimo? Kanding god, wala kailang kanding. Kusog kay kamukha og kalderita, wala kailang kanding. Sabtang ka tayo eh. Ambot lang nimo. Sige mo kuy bugakyot. Utrusad ni. Wa ko kailana. Wa ko kakita. Nagkuyog magkasiyan dayo si Flortoy. Basig tuwa silang manong. Agtunan na to dito silang manong. Ito na, ito na. Ye, layas. Wa ko maginagis yung mga naong. Tatay, high blood, bis tatay. Bitaw. Tabo ni sabon floor. Manimaho ni Kanding ang habol. Ay, sige lang, good. Tabo nila. Good. Andoy! Andoy! Ano sa'yo tuyo, Col? Ay, kanding! Ano sa'yo kanding? Nagdaga ko na mong kandingan eh! Kami nagdagkanding kuloy. Damoy, kita ko, day, floor. Pataka man mo eh. Ano sa may kanding nga ang gida? Ikaw no? Sumirbiyo dyan kay kanda ko na! Wa lagi may magdagkanding. Kadto tingaling kaldiritang kanding ang gipalit na to ilabintong doy. Basig mo auto. Ikaw, Flor, pagtarong ha? Mahimo ba ipapreso mo magbinuang mo? Alam mapriso man mi nga wa man mi gitago ang kanding diri. Ano, sige. Pangitaan ninyo diha. Kita ko ninyo doy, oy. Kuyog mong bunig ni Simon, gadahan mo kanding. Pangitaan lagi ninyo. Saan ninyo? O, bitaw na to! Ano dali? Naman. Dire. Hoy, nagusa mo diha? Nangita mis kanding mo dayo. Di ba silong? Kanding aman. Ato bang kanding nga gikagubtan sa una. Katong ipapangita ninyo si Biog ni Sir Marlon. Tingali gitaguan nila munday. Nangita siguro ni mga bataan ang mga preso. Mapriso de kung isa. Hoy, bugat! Ay patagpasangil ha! White kanding din eh! Naong ane. Tara tayo. Pangitaw lang na to. May pa! Layas mo'y! Hoy, unsan din nagkandinga? Ay, sabat na. Kibasig na apa sila diya na. Nagsilid din na! Tunan ng layas na! Unsan nagkandinga? Ha? Tara, tara! Panaka mo sa kadali! Pagdali ka ito tang isturistas! Bahal lang kanding. Sus, mahal kitong kanding nga bugat. Mahal pa to sa tanang butang. Ang bakuha lang to na to. Mamilonaryo to. Siya pati, oy. O lagi. Mga bakako lang na pagmangko ni mo. Dili mga angkon. Sa kamanana, ni balibad man sila nga wa sila magdagkanding. Wa ba, oy. Naingon lang to sila kay mga buayam ko ng mga pagumangko ni mo. Ang gusto nila, suluhod yun nila ang kanding. Ay, para good. Tinuod yung nadaha sila kanding. Kay kung tinuod, ato pugsun, way arang ako. Nagdalagi. Siguro yun ka. O lagi. Balik ko na to! Andoy! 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 Oh, balik lagi mo! Munday, pagawasan ko na si Andoy si Flor, mga way taho di mga batanan, mga bakakong dagko! Ngano ka na kaingon magbakakon? Wa dire kong nganak, naghuwag tubig. Sa may tuyo. Di mo sulti sinod, kasi gada sila kanding din eh. Kanding nga sad. Di ba gay na naman mo, nga wa sila maglagkanding dire? Sige, gipagbalik ka ng kanding. Bakakon ka na sila. Asmatoy ay, nakakita yun, nagada na sila kanding. Nga dagway ninyo. Nga kita mo kanding, pagitaan ninyo. Na ba, nasilong ta na? Na, destas na? Nakadungog mong na, namihihi diya. Nga naong ninyo, mural na sa kanding. Day, klaro kay na ay, ikan ko to sila sa gawas, di ba? Unya, sa may problema, anak. Kita mo naggoy og kanding akong anak dire, paguli. Ah, matoy ay, kakita yun, nga sila gaguroy sa kanding, di ba toy? Ay, dilis lang may naguroy.
Si Buni mo naguroy, pero di uban na panon. Basta, ginudidit sila gaguroy. Klaruhan na nato yoy. Si Buni di ay. Laro na, ang ako bitong giingon. Si Buni mo naguroy, pero di uban na sila sa panon. Na, inigabot nila. Imbestigaran niya, bayan na. Sabi kayo, mura magagawa mahimutang. Ah, pa. Doon na ako ipabot. Paabot kong matoy ba nga. Mabalik kay murag bindot kini nga ibalita na toron. Ha? Balita? Saan ang balita ah? Nakitaan ko nun niya si Boni ug si Simon nga naguyod sa kanding. Unya talagsaon ko nun kay ilang mga lihok. Kanding? Wala lagi. Nagduda ang gods matoy nga mao tong kanding na atong ipapangita. Ay, maray, matoy, wa pa malaging balik. Mao lagi atong pabuton. Aron may bawang gyud nato. Kung unsa gyud ang katinuoran nini, mao ba gyud tong kanding o di ba? Sige, iyo. Pabuta ha. Kanya, tawag ako ha. Abot na. Ha? Wala lagi. Kakya sa matoy. Hey! Ay, tuy! Tug-anay ko na kus tinuod, be. Hain niyo taguy ang kanding. Kanding! Kanding god, katumay niyong giguroy. Sa kanding nga. Sa kanding nga, pagbubuang pa dyan nga, katumay niyong giguroy ba? Apil pa bagay kas pandon? Kinalasan na mong giguroy kuan man to. Dahon man to, bro. Doon. Iro to eh. Ay, oo, kato. Duha, sige lang mo pa pagbuang da. Kita ba ko ninyo? Ikay gaguroy sa kanding. Ay, ikaw, apil kay kag panon. Ay, di, lain to. Siya may niguroy na ako. Oh, si Simon daw akong giguroy. Oo. Libota. Ay mo rin ang kanding ang baboy. Ugsupik karon na. Wa man may giguroy kanding to eh. Kinsa ka to nyo nakita ka? Hoy, di ko buta ha. Nakakita ra bagyog ko. Kanding ito yung giguroy. Ay, binuang diya daw eh. Kung may giguroy kanding kang. Ay, gagaw-agaw niya. Kaya di ko mamarinti ni mo. Kaya sige lang ka pabambuang. Ayun, ikaw nalihusay na mo na eh. Bayan ng kanding gingo nila. Hoy, libunda ko. Daan mong galagot mo. Sikag ko kuyog ni Flor. Huwag ka angay, butitihan ka na ko. Busog di buti. Nga, gusto man ni Flor nga magkikuyog na ko. Sa atin na ko din. Kuta ko pa, ipagbeto siya na ko. Suya lang ka. Kung sa'yo pagtuon mo, naibog ni Mas Flor? Malakmit. Kasi sige mo siya kuyog na ko. Ikaw gani, sige mo kuyog matoy, ibog ka matoy na. Tarong ha? Anong ito ko? Ayaw ko pakita nga magsikag kuyog ni Flor. Ano man? Kaya kung makita pa ko, makatilaw ka na kung kumo. Anong di ay? Hindi mo ko niyo pakuyugon. Hindi ko niyo mugod. Huwag kay angay. Layo na kay kimingking ni Flor. Ito pagkuntisan ni Kumingking. Nakailan ka na ko? Ikaw? Kailan ni mo ay? Pag umangkon ko si Helen o si Flor, ila kong uyuan. Uyuan, hilin ni Flo. Uyuan! Di ka mo toy! How di ba ka mo to? Layo ara ni mo ay. Mura magkag-agche. Kabaw ka sa agche. Ang tanga chihuahua. Ang tuwan Ayo, ayo, ayo. Kukunan ko. Ayo, Kuning ko sa hospital. Kuning ko sa cemetery. Sus! Ano ba kayo? Na! Ay, patuloy ng baboy. Sa may ruwa eh. Hoy, Simon, Buni. Dili ka rin mo mutog ka, hain ninyo gitaguan ng kanding. Isumbong ito mong Sir Marlon para siya may padakop ninyo. Gusto mo ka to eh? Ang hagis mga dayon. Mura mo kasi agche. Tugaan lagi mo. Hain ninyo taguay ang kanding, kagiguroy ninyo gapon. Wala may giguroy gahapon lagi. Sa mga tana pa gani. Andoy og ni Flor. Siya, oy. Siya man. Hindi ka mutukan. Gusto niya ka pamakak. Walay dapat tay.
Usa man ako ito kan! Nungamugog ka pa! Wala kinikikamay! Sama ka eh! Ah, sige lang, Toy. Ato ni sumbong ni Sir Marlon. Para matagdan ni. Unsa biya taon mo oy? Inyo mo gyud gipugos, inyo may iduot. May nakakita man ka mo naguyod Miss Kanding. Kita ko. Unsa may kulor Kanding? Kulor? Oh, kulor. Kulor. Yan sa may kulor abe. Masay color scanning, be. Nya unsa say gisulob sa nina ni Flor ug ni Andoy, be. Tingog dayan. Dugay tingog ani. Mao na diha. Ayaw lang nag-iapil ang kulor sa sanina ni Floro ni Andoy. Kanalang kulor sa Kanding. Ah, sige, ang Kanding na lang. Unsa may kulor sa Kanding? Ah. Ano to puti? Nalimot ka, Toy. Limot ko ta. Di atoy. Murag. Di ara sa kumata. Oh, nasa imong mata. Lalugitan na imong mata. Puti si mong kagaran. Nya, saman. Rambut mo no? Wala lang to, bugart na. Adili, unaw sa ninyo. Sana, ang buli na tayo. Oh, na diha. Basta may dumdum lagi ko sa kulor lagi. Sumbong ko na sa ito. Sila si Matog si Bugat. Nangita dito silang munday. O, lagi ko no. Sagutaw na yung bata eh. Mura mag-ungo. Ya tay, muro beto silang nasuko tay. Si Bugart ug si Matoy. Huh? Kahilas ko nila. Paano kita sila masuko? Kung sa may labot nila sa Kanding. Sir. Oh, Toy, siya naman, siya balita. Wah, sir eh. Siya Wa may nalangkon nga. Naguroy ko sila sa Kanding. Tuntuhan. Ingon ka ganyan, nakakita ka. Pinagam, ngayon kang huwag klaro. Pagtarong dahil, tis papa ako na itong gihambukan, no, nga. Balik ka din, kinakay mayong balita. Oh, bito sir. Naglibog na nung kuwan eh. Dito. Kay, si Bunig si Simon. Di din na iman nga, wa ko nung sila giguroy nga Kanding. Amo sang giadto ni Bugart ang iyang mga pagbangkon. Kay usa ato, kuyog ba nilang buni. Nya di din na iman nga, wa ko nung sila kakitag Kanding. Kanggaw yan yung dag report, eh. 13 na itong paabot ni mo, nakapanghambog pa kong papa. Nga dito, wala na klaro. Mauli lang ko ni si Bugart sir. Wa mo gibutukan. Si Buni o si Simon, milimod yun. Oo. Hasta sa bagay si Andy og si Flor. Ningon gani nga wa jud ko no. Mga pagkumangkon ba gani lang Bugart. Ngandoy pagumangkon. Dili kay ba mamakak, tanawas Bugart, kusukay ngatik. Tanaw kayo na ko nimo, takda na kang Bugart. Tuo sa dahil mo nga, wa ang Kanding. Sayon yung ilaron na yun, mao ng kalaki ha. Kamuray mo yung ilat nga sa yung ilaron. Rug na makak to. Wa siguro sila na makap sir eh. Nasawa gini yung utok eh. Pero maniguro mamungwa silang makak. Tuong day mo. Kuyo biya si Bugart sir. Iya biya gipangutan yung mga pagkumangkon nya niingon man gyud nga wa gyud ko sila kitag Kanding. Tuo sa mo. Balikan ito ko. Kuanak larurag, unsa ginang inyong gibalita. Balikan ito. Ay pagbalik din nindot ang balita ha. Upat na sir niingon nga wa gyud ko. Itas ni mo eh. Matarungan ko ka. May mga tanah ko ni mo kay. Bagal ko sakto ha. Si Buni o si Simon. Posible bang mamakak o di? Sibilidad sir. Tanawa. Doon naman may posibilidad sa anak to pa. Kasi hilang si Floro, bisa kinsal na niya, Munday, si Andoy. Pwede sana silang mamakak. Gilan na mo. Ito. Simple sir. Simple sa pagong ka. Pagkukunta nung ka. Hatag ka na kong balita. Excited pa kayo ko saan. Hambog ko kong papa. Nya karon. Yung kagwa. Bugart man gyud sir. Niingon man gyud nga. Mauno. Si Bugart, si Bugart. Apil mo na mas Bugart. Bago ba kayo nang apil sa Bugart, aning operasyon na to? Ikaw mo yung akong isaligan na na. Kaya akong isangunan. Labay mo Bugart. Pero balik to. Pero balik to. Pailat si Dayon. Uusip ba ka? Paano ano man? Magalantawan ako makagubot magitaan ni man. Eh, mo lagi na. Ang kabiyan eh.
Mangandam lang kita ani ba. Pati bantay kita. Kaya kapag si Matoy, masumbong to ni Don Silvio. Katawag man kita ba? Saan ka rin ako eh? Kung ako'y pabuton bon, usaragi maayo. Saan mo na? Aw, imong tumanon ang akong gisugyot nimo. Ang una, kanang kanding, atong ihatag sa tagiya. Atong ihatag ni Ma'am Amparo? Oo. Kanya ikaduha, katong isulti na ko nimo. Nga manlayas mo si Helen. Di ka asa mo patong, asa mo adto. Basta di lang yun na mapunta ni Sir Marlon si Helen. Sura, biyana. Uy, lisod anak mo na eh. Gusto mo lisod yung taon anay? Hukom karon dayon, tumana ang gipitik sa mong kasing-kasing bago matapos at mahuli ang lahat. Saan siya eh?